Nag-atubang sa paglapas sa Section 5 o Section 11, Article 2 sa Republic Act 9165 ang duha ka lalaki human na sikop sa bypass operation sa kapulisan sa lungsod sa Carmen. Ang kapulisan sa Carmen Police Station mipahigayon og bypass operation sa Lugarta Street, Barangay Luyang, Carmen, Cebu nga miresulta sa pagkasikop sa duha ka suspitsado nga sila si Christopher Dimko Sampan o Roninio Damilles Gaco. Nakuha sa ilang posisyon ang 55 gramos sa gituhuang shabu nga mobalor dolan sa 4,000 pesos. Ang dinakpan kasamtangan pa nga gibalhog sa silda sa Carmen Police Station. Ang kapulisan sa lungsod sa Carmen padayon nga nakigbatok sa ilegalista o durugista sa maong lungsod. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.